kung akong gamiton ang tinaro nga pensamyento. Moingon ko, ma'am, nga ayaw lang sa pagunahon na og dautan. Kay basig dili na maong mahimong sitwasyon, ma'am. Dili. Kay gikulbaan ko. Ha? Ma'am? Sorry. Kay tagsaragid kay ko masayop. Once nga naagani ko yung pagduda o niya kulbaan ko, matinuod yun na. Ay, Lord. Murag aksyon naman sa uglikoy ang tutok ini. Mao yun ay tinuod na niya. For how many times ako ka nang napamatudan? Nayo, hika para ko nang akong dughan. Hika pa. Nagbutok-butok dili ba? Lupig-pig gilubok og alho. Karong taon-taon. Tanawa o. Maglison ako ginhawain. No, ayaw taon, Lord. Ayaw taon. Kami rabaya din eh. Ayaw taon kung gadlo ka. No, ayaw ka pala ka. Kung mahitabo na, unya, madiskuhido git ko. Kay dili na git ko makaginhawa. Siguro alang git unya, nga masilutan ang nakaingon ini ha. Aron mahusay rang akong pagpanaw sa laing kaliputan niya. Mahilunda rang akong kalag. Ma'am. Dili ta mag-iskot anak, be. Kay mag-anxiety kit ko. Nipalit noon sa kong nahuna o galit ang nahitabo nila ni Papa o Mama. Hasta nang nahitabo sa akong mga kadugo karon ng baguhay. Katong nasugamak sa landslide sa miaging bagyo ug natabo na sa yuta. Nalubong buhi. Ug si Manay Irene. Hoy. Relax. Ay, pagpadana imong gibati na unsa ka ba? Maulagi na, ma'am. Dili ta magiskutan ng kamatayon kay bati na. Og kalimti na ang imong batingon na ako na batok sa amahan sa imong anak. Tungod kay wag ko'y pagbati nga magbinuang sa Sir Reeves ni mo, ma'am. Mana imong nakita? Oh, yes, ma'am. Hangtod ron mo pagkit ni mo matugkad ang tinuod nga pagkatao ni Sir Reeves. Mao ba, ma'am? Para na ako, sayon na kaayo siyang basahon. Sa una pa lang ni mo pagkakita ni Sir Reeves, imo nang ma-analyze kung unsa o kinsakit siya. Mao kanina kaingon gyud ko sa akong kaugalingon nga swerte kit kaayo ka. Nga nakasugat og tawo nga parehas na Sir Reeves. Nga nindot kit kaayo og kinaiya. Ibog kang Reeves? Oh, ha? Liugon man sa tinimog pangutana, ma'am, uy. Kana masang matukan ta. Tubag ako. Nagkadaig lang sa iyong kinaiya, ma'am. Kay, dili man gid matapobre. Patas ang iyang pagtagad ni bisan kinsa nga iya masugatan. Ngano? Nagtakuyog na day mo? Wa, uy. Nganong nagtakuyog man nga, wa man tumang imbitar na ako nga manlakaw mi nga kami randuha. Nga sa ato pa? Kung imbitaron ka ni Reeves, mauban dayon ka? Dili ko amaw nga magpataka og kuyog ni bisan kinsa laki nga mo imbitar na ako, ma'am. Kaluoy sa Ginoo, naapatahon ko'y delikadesa. Dili pa man ganit o makadali-dali og dana kog panuroy si Abel. Nga in love pa kong tinuray. Si Sir Reeves pagkaha nimo nga naa ang tanan akong respeto. Lagi. Yapakit kay ka. Dili lang yun unta siya masayop. Ma'am? Maayo lang yun untag mauli lang siya sa'yo. Kay mauli adar kit ko nemya. Iampo lang yun nemya. Tabangi kong ampo nga mo-relax lang yun unta o. Bisag mabuntagan pagpauli itong tawhana. Maayo untag mo sabot lang yun ko. Tol, gusto sila na mo check-in ta sa resort para nga mag-overnight. No problem. Pero kamu lang niya dito, ha? O okay ra ba, kuya? Pangitay lang niya kong rason para maka-exit nga dili sila madismaya ba? Wala na kalisod. Nga naman. Maikogi ko nga mamakakdong. Kay kanang usa nga nakagusto nimo, o ginangusog og hangyo nga mag-overnight ta. Kuya,
Naibawag ka nga bago pa kong nahuman og amaam ni Carla. Ay ito kalimot kuya. Nga karon pag yun mi magkayusaw balik. Unya, diha-diha. Magpabadlong na yun ko. Kuya, ikaw na lang pangitag diskarte kuya. Para dili ka mahiubsan. Ingon man ako. Dili ba ikaw man gani mo yung nagsigig hangyo nga makikuli ko ni Carla para sa bata. Unya, usaong na pagkatunhay na mo magpabadlong asad ko. Ilaw na magigitog pahiyom ganiya. Pag-ingon ako nga, mulang ko. Kay imo kong patabangog entertain sa imong mga bisita. Unya, nangutana pa yun. Kung laki ba o babae ba ang atong atimanuhan karon. Ay, Kuya, ay ko tigay problema. tempan unahan ko ni mo da. Sus. Bitaw. Yan ikaw magilakas. Kung ano karisma. Nga, matod pa nila, mas gwapo pa ko ni mo. Pero, atong klarohon kong tanaw, atong gamit ang teleskopyo, mas lakas, mas agagapil. Hindi na tayo magdagang istorya, oy. Kay kusugi nagdagang oras. Basta, ikaw na may baon nila, ha? Sibatan ko, kuya. Ay, hala na, ara di ay sila. Reeves, overnight ha. Sorry yun kayo, ha? Ha? Gusto yun ang tako. Unsaon nga naman sa emergency nga tawag. O Oy. gikinahanglan ang akong presensya dito. Maong, o na lang muna mo dito with kuya. Wapas ako kung masulbad ang problema nga miabot karon. Doon, bati Gusto unto kong mo-enjoy. Isikat din ka na. Uy. Ikat lang mo tigalimbuan. Gusto kong mo-enjoy. Ya promise ha. Muapas ka ha. Yes. Basta mahuman lagi ang sulbaronon karon. Bantay ha. Apas cute. Kung dili ka gusto nga ako'y mo apas ni mo. Wala ka niya! Watch out! Ano? Lain na ba kung ako'y saaran? Di gyud ko malimot sa pagpaningil. Promise. Oh, Wala ka niya! bahala ka. So guys, kamo lang may bawang musabot na ko, ha? Kuya, please. Sige. Ako'y may bao. Pananghiri la tong uban na tong mga kuang kauban na nalingaw pag-istorya. Nem, inom ta kamay. What? My God, Ma'am. Ayaw tong natuyo eh. Ay, gilaay ko, day. Lingaw lang una ng imong kaugalingon anang salida. O di ba ka, matuog na lang ka? No. Matuog ko kung ni Ana si Reeves. Oh, ako na yung maabli. Ma'am, hinay oy. Ayun. Sud! Sud! Pero nga pa man ka matug. Oh, sa'yo pa, Arwin. O, bisan pagkahag magpaabot ko, hangtod mo lam ng kapi Dilikod ko kapuyon. Maguwat yun ko ni mo, kay dili ko makatog kunwa ka. Tanda sa kwarto na. Wait. Tingalig si kuya ni. Be, ako ito bagbi. Kaya doon ako isulti. Ha? Alarm? Why? Nothing. Sige na, tubag ha. James? Who's this? Ray's wife? Sorry. I thought si James ang nanawag. Okay. This is James' friend. Aliw ka sa pagtawag ni Reeves. Naa siya? Tubaga. Ikaw ang gipangita. Oh, thank you. Hello, kuya? Kumusta mo dia? Si Carla? Thank God, she's okay. Kumusta naman mo diha? Di Daligaw naman. Kung may time ka, apa siya dire? Sorry kuya,
Dili na ko makahimo, kuya, kay dili pa mahimo nga biyaan ako sa Carla. Okay. Pero just in case, makalugar niya ka, tawagin niya ko. Okay, bye. Basta gusto ka yung ato. Lagaw na lang. Mas importante ka, ha? May asawa si Reeves? No. Kalibin lang. Oo, ganoon ko. Uy. Ang sinasunod si mo, oh? Feel na ko. Ganahan kong manungog. Hey. Don't tell me nga si Carla ang imong natripan. Huh. Don't dare, gyud. Kay tingalig, masugama ka. Ay kigsoy eh. Kisa man na Carla? Ang kalipin ni Reeves. Ah, so Carla de iyangan. Arrogante siya. Mura sa kag nakaila, no? Klaro man siyang tuno kung musulti. Type na kong sungugon. Selosa siya sa no? Grabe. Kana kay ganahan kay kong ingon ana. Pasidalaan ta ka. Nga. She's on the family way. Mga amping yun. Kung sa may mga plano. First baby na nila ni Reeves. And every one of us in the family excited na nagpaabot sa pagkatao ng bata. Huwag nga pagbatgon yun si mamalihok. Dili ka masango kay tingalig. Si Reeves ang mahimo ni mong kontra. I don't think so. Hey! Ayaw nag-i-apply ang imong abilidad ni Reeves. Okay? Katingali pa yag, madismaya ka. Huwag ka pa makailan ng ako manghod. Okay ra kito kung igo lang imong tanahon. Pero deep inside him, dili siya sa yung tugkaron. Kung nakaya nimo sa pagpasod sa imong bulsa ang pila ng mga laki sa unang mga adlaw, I warn you, na ayaw gagtuyo si Reeves kay na matandog yun ang imong garbo. Really? Nisamot ka na challenge na hinoon ko anang imong gisulti. Well, wish me luck. Babe, kumusta naman tong imong mga plano para ni Nimia? Han man na mga plano ang buti mo ipasabot. Nga, imo gid siyang patiwason sa pagpa-eskwela. Kay gusto ka nga mahimo gid siyang professional ug dili na maiwit sa uban. I could see nga kung makatiwas lang yun tuod si Nimia sa pag-eskwela, then she can be one of the greatest individuals someday, di ba? Kay si Nimia, di man usigan sa oras. Kamao siyang muhatag og biliin ni. Maong imong makita ang kakugi niya. Ang paningkamot nga makaton gyud. Maong ikaw nga nagpakabana sa iyang ugma, di ka magmahay sa imong paghatag niya og higayon aron madungagan ang iyang kaybaw, di ba? Ug ang nakanindot, babe, kay si Nimia, makamaong mo ila og utang kabubuton. Husto ka? Mauman bitaw nga anugunan gid ko nga mawa siya nako sa akong kinabuhi. Kaya ako nakita nga kasaligan gid siyang tinuoray. So now is the right time, di ba? Para nimo tumanon ang imong gisaad niya. Ngano? Naningila day siya? Misulti siya nimo? Nganong ari man siya musulti nako. O sabihin ka tungod sa paghasol nako nga ikaw may nakisabot niya. Ikaw may misaad. Naibaw ko anang istorya ha tungod kay imong man ang gibrot up diri. Diri na ako. One time, di ba? Remember? Mao ba? Maong yun. Ako man ang tumanon, babe. Tungod kay dili ko bakakon. Pero, as of this time, nga mao ning sitwasyon ako karon. At imanunon kaayo ko, maong ako lang unang paabuton nga makahuman ko sa pagpanganak. Okay. Babe, I want to go out. Gilaay ko. Please, lingaw ako. Isuroy ko, pwede? Pero, babe, Naibaw ko kung sa'y nasi mong huna-huna. Pero ingnon ta ka,
Ayaw ka pala ka. Kaya mas naibaw ko kung okay ba ko o dili. Og babe, okay ra kay ko. Mas mamatay tingali ko. Itanggong ko din hisbay. Maong, please. Isuri ko ba, okay? Mangluod yun ko nimo kung imo kong baliparan. Okay. Asa man ang imong gusto? Sa kasino? Mubalik sa panugal? Ako ba yung kalipay? So ay paguna-una nga usa na kay gayon. Hapit ka mo balhin og higda sa yuta. Tungod kay nahurot-hurot tayo mong sapi. Og mga properties tungod sa kasino. Mainilang gani kay giyatagan kag laing higayon sa Ginoo nga makabangon. Og nabalik sa imong himutangan karon. Babe, this will be the first and last sa akong pagbalik. Believe me. Babe, tuwa sa para malingaw sad ka. No. Apungan talang ka. Malingaw rin kong magkadaog ka. Pero aron dili ka man easy tungod kay ikaw rin naglihok niya. Ikaw rin nagduwa. Okay. Anin lang. Mupasok ka diyot. Well, nagduwa ka niya. O niya, balikon ta ka. Kay apungan na sa di ka. Okay? I hope nga mudaog ka. Babe! Timing kayo imong pagbalik. Dako kong nadaog. Maong, dali. Ato din ang ipa-in cash. Then, let's get out of here para dili ni mabawi. Come on. Asa naman santa? Mamauli unat ta. Pero, mamalik ta sa Aki para mangaon with Imon and Nemya. Here, Imon. Kuha ni. Para asa ni ma'am? Nemya, imo sad ni. Oh, uy. Para asa man yung kwartaha, ma'am? Inyo na. Ha? Iya lang gi-share. Diya ninyo ang iyang daog. Uy. Oo, giliboy na sa mabdos. Nagdag swerte ang akong anak. Imo radong anak? Amo ring anak. Sige na mo. Pag-ilis magdali-dali para mangaon niya ta. Kinahanglan nga, inikawas na ko sa kwarto, andam na mo kay manglakaw ta. Ayaw ko niyog lang na ha. Gigutom na ba ko? Oo, ma'am. Okay na mo, Imon? Namya? Busog ka na ko Hasasad ko, ma'am. Okay. Ani ni, may lain pa ming lakaw si Reeves karon. Maong una na lang magpamauli, okay? Dadaan na lang ninyo ang sakinan. Kay wa na problema pa rin ako. Pwede ra kong manawag ni mo, Imon, kung gusto na kong kuhaon namin ni mo. Sige, ma'am. Thank you for the treat. You may go now. Amping mo ha. Salamat. sir. May problema ba? Ginuntan ka ni magtanaw si Nemya. Ha? Ganiha, bakit ka dito sabay? Di ang migawas si Nemya ron manglakaw na ta. Huwag dut mamilok ang imong mga mata nga nagtutok niya. Hangto na din sa atong pagpangaon, Reeves. Will you please tell me what's in your mind?
Ang tinuod yun ha. Akong nakita nga kung mahimo lang niya siyang usagyot ka successful nga professional, maguna si kuya sa pag-hire niya. Unsa? Would you believe, konsultihan ti ka nga, na-crush si kuya ni Nimya. Si kuya nimo? O ikaw? Dili ba, gisultihan na naman ka sa makadagang gayon? Nga, igor-igor na kadahig sa pagkaloyal yun ni Nimya, diha ni mo. Ingon na ba din ni anak kahap si James? Nga na-crush lang usa ka katabang? Gilang ra nimo ang pagkataon ni Nimya. Babe, dili mo kabutan ang imong kasing-kasing. Wa din mo ang pagtuo nga mahimo ra ka makagusto. Bisag sa labing barut nga tao, kay mo igipitik sa imong kasing-kasing. O sa pa, kung honest lang ka, dili nimo ikalimod nga mohidagway sa Nimya. Nga, dili sad mapiri sa mga babae nga naa sa taas nga kahimtang. Pobre lang tuod siya. Mora ginay nakadiferensya niya. Aw sa sapi, pero my God, kung imong tan-aon ang mga nindot niyang hiyas, dili yun siya lisod higugmaon. Maong nahigugma ka. Ha? Babe, it's a joke. Ikaw ron? Gikuyawan ka? Abi ni mong masukot na sab ko, no? Tinuod yun na. Naibaw ko nga lahi kag panimpla sa imong igsuon, babe. At least, magtamaw kang mamili og babae. Let's go. Mangitatag asa ta magpahayahay. Kay mo rin kalimutan ko. Mangitatag dapit nga presko ang hangin. Okay ka din eh. Yes! Ganaan ko din hiway samok. Tana? Mo hinay-hinay tagtuyok. Gusto kong lingawan ang ako mga mata sa pagtanaw ng mga nindot na mga tanong. Then, mga 3 p.m., mag-coffee ta, okay? Ayaw ko tanaw gingon anak ko. Kay ikaw ramoy akong paimnon og kape. Lagi yan. Please, ang pingi ka ng naas mong sabakan. Kaya nga kung gusto, nga mataw siyang healthy. Yes, sir. Mao ginay tinuod. Suma, ikaw. Malipay kang magpakatao og batang malnourished? Of course not. Pero sa dili pa ko laayan, come on, mapasa na ta. Guys! Guys, look who's coming! Oh, Hello, my friend! Hello! shit. Hello, how are you? Kumusta ka, oy? Carla, Dibs. Oh. Maayo kay niya sa demo. Good. Para magkaila mo ni Karen ba? Akong wife to be. Oh, hi. Nice meeting you, Ma'am Carla. Same here. How would you like to join us? Oh, thank you, James. Pero sorry ha. Medyo lain ang akong gibati, so pwede sobang higayon na lang. Okay. Sige. Amping mo. Karen? Bye. Take care. Babe, Kundatan, kurakan. Flirt nga way makatupong. Pagkaway delikadesa. Nakakita agit siya nga nagkuyog tang duha. Pero pagkayano rag yung mihangop o dayong hawak ni mo. Giganahan sad ka. isa may ganahan anang makalitan ka. May tagirumansa ko. Kay di gyud ko magminaot og tubag nimo. Nga, misintay gyud ang akong junior. Kay di ba ako manhid? Normal ba ako? Sa kanindo sa sadagway ni Karen. O sa iyang pagka-sexy. Imposible na kayo dili mo andar ang akong pagkalalaki kung romansahon ko adto eh. Lami, ikit kay siyang larutan. Og dayon, ibagnos ang iyang naong sayuta nga daghang bas para siyang mutagam. Sigug wingi nga naigos ka kusog na yung sagpa na. Abi ko naman sana. Gidaman naman di ay. Tuog tagbalik.
panuway kining tohana. May balik yung kagok ang kako eh. Kipaliwa agit ko. O sa may bot niya ipasabot. Nga kontento na lang ko nga nabalik siya uban ako. Unya ingon-ini lang ang iyang buhaton. You shit. Ayoko ingnan ni ini Reeves. Kay dili ko istatwa. Na ako'y kinabuhi. Normal ko. Magpangita paghihapon ko sa kalipay nga gisawan na to kaniadto. Ngano bang gihagukan naman ko nimo? Karon ka. Pasudla ko. Ma'am? Shut up and listen. Ayaw pagsabat ni Reeves nga ni ako si mong kwarto. Anhi ko din himatog. Mutupad ko nimo. Ha? And ayan guys, nandungga na to no ang part 10 sa ikaw ang gamot, ako ang punuan. So, sa mga nagpaabot no, I hope na nalingaw mo guys no. Yun no, dungaga na po ng atong drama diri guys no, og isa ka drama. Grabe nakadaghan guys sa atong mga drama diri. Sa atong mga paminawunon guys, I hope nga dili mo mapulan guys no. Pagpamati sa inyong paboritong mga drama no. You can listen it no while work. Pwede mo ano yun ang background guys no, mintras nagtrabaho. Diba? Naligo, nang laba. Pare sa ako guys no. Imuon akong background guys ang drama kung maninda ko. Og lami po siya guys no nga moong pampatulog syempre. It's my sleeping pill guys no, ang drama. Wala ko kapamati guys no sa last part guys kay ang sakto pero kung nadunggan ako guys no, happy ra mo ko na mati oy nga mutapad no ang kontrabida guys no sa atong bida. Ug unsa nga ang iyang katuyuan no, ano mutapad man siya guys. Maurto nga part guys ako na paminawan no tungkol sa kabisi guys. Guys, nanangutanan no sa akong sister. Ayan, makita na nin siya guys no sa atong vlog guys. Ayan. Dito lang ako og budget. Ayan guys no, makita ninyo. Uban mi guys nga nangaligo dito sa suba guys no, pawa sa kainit sa panahon. Pero lagi na mga kakulian guys no nga dili kapugngan like naplatan mi guys. Og ang isa pa yun, ang akong motor naplatan din, ang isa ka motor guys nga gisakyan sa akong sister is nasangit no. Gipaak guys ang towel. Yes, ang towel guys ni sok-sok dito sa ilawom sa ligid guys. Og may nalanggani no kay wala sila nga tumba. So grabe ka delikado kaayo guys no ang mga panghitsabo ganina. O girunning flat guys. Na running flat na ako no ang ako ang motor. Unsa maning kuan diri email guys from Meta Envoy. Envoy na siya or invoice. Dear Federico Inghog, attached is your self-accounted document in relation to Meta activity. Thank you. Nanara guys, no, na siya documentation pero may kwarta ni abot eh. Tinibo magud na siya, $25 ang minimum. So nag-send siya guys no og kita nako sa kabuan nga $0.73. Pila kami kantidad na guys, so hindi pwede ma-withdraw kaya minimum is $25. Munang padayon lang yun Japon ta mag-upload ani guys no. Malay natin no, dito lang tayo sisikat no at magkakapera kay bawang ta guys no nga maayo gyud siya nga
kuan. Nakalimot ko sa akong istorya eh. Guys, adun ni balita diri si President Trump open kaayo sa digital innovation. Tanawa ang US karon kung unsa kaabante ang kalambuan og dominant sa trading. Nag-invest ba mo guys og crypto? Kay crypto is the new in. Grabe di sa takaingon nga wa gyud to niya gikaon. Kay niburot mo niya liog. Oh, makita man sa gyud ninyo nga ni ulbog gyud iya liog. So pasabot gikaon gyud niyang chinilas. Kakinsa ka tumamada abdi kay kaayo magmagic. You know, it's a very tiring day yun karon guys, no? Kay wala makalimot ko, wala man di ko ligo. Aligo wa ko'y tulog guys, no? Karong adlaw guys. Overnight wala ko katulog. Oh, kinahanglan matulog yun ta kay syempre. So another vlog guys from Bernadette Sembrano, Mami D and Michael. Handa nang ikasal. Hala, grabe, magpakasal sila guys. Ma-explain pero yung naramdaman ko eh. Ginusto ko nga. May mga humadlang ba sa relasyon yun? Mayroon isang anak. Habang tumatagal na nag-communicate ako sa kanya. Kaya nagtuo magod ang mga tao guys na kini si Michael kwarta ray apas kang Mami D pero nabot ba sila og pila ka tuig? At Mommy B, may Nabot ba sila pila ka tuig, no? O kini si Michael guys, di po na siya ingon nga tambay lang no, walay nahot kung dili. O sana siya kasiman. Kaya nagsubaybay po ko siyang vlog guys, no? Mami D and Michael, no? Nasa 1 million followers na sa Facebook. So, kaingon ta nga may pinakikitaan din no si Michael. Pero lagi tungod kang Mami D, sikat siya. Pacquiao ang kilala sa Jensen. Siyempre pati ang kanyang inang si Mami Jodisha. At kamusta na ba siya ngayon? Nandito tayo ngayon at bibisitahin natin ang Mami Jodisha House Tour. Let's go! Yun! Ito naman ang bahay ng wow, house tour guys kang Mami D. Pagkanindot siyang balay, oh, mansion yun siya. Or dili ingon no nga kuan mansion guys nga taas tungod kay murag bungalow ramang siya. No? Para siyang edad guys, bungalow gyud ang niya kay tiguang naman gyud siya. Maglisod na siya no og sa kakanaog sa hagdanan. Basta kayo. Tuloy. Tuloy tayo ng mga. Sidaan ang sa bahay, Mami B. Ay, ang ganda. Itutour nila ako sa kanilang tahanan. Lahat red. Lahat red talaga. Ayan. Oh, red guys no, ang favorite color ni Mami D kay syempre kay baba ito sa Chinese no. Ang red is a sign of prosperity no, og layo sa sakit. Bata pa ako. Pero ako guys, di ko ganahan og color nga red kay murag isog man oy. Para sa ako green jud ko guys kay bugnaw sa mata. Mga ano naman dyan, tiran yung mga parang siyang guardhouse. May bodyguard talaga si Mami. So atong paminahon guys, bitan-aon ang mga reaction sa mga tao no, sa relasyon nila Mami D og Michael kay lagi guys ikakasal na sila. Masaya ako sa dalawang taong nagmamahalan, hindi hadlang kung gaano kalaki ang agwat at kung ano ang estado sa buhay, dapat lang bigyang respeto ang pagmamahalang Mami D and Michael. Din another comment from Datox Official. I love Mami D. Salamat sa pagbidyo sa kanya. Miss Bernadette, nakakamiss. Sana mahaba pa buhay niya. Napakabuti niyang ina. Ako rin tiwason guys no, pero ko ano off cam na siya. Kay ni-interest po ko guys no sa kinabuhi karon ni Mami D kung unsa ang iyang ganap sa buhay. Hello sa